Iilin nangutana sa iyang damgo. Matud pa niya good PM na ako ipahubad. Unsay pasabot sa damgo nga ang isda sa aquarium. Ang kolor sa mga isda pareha sa kolor sa tilapia. Naa ba ni siya ipasabot? Or bunga ra ni sa akong hinanok sa pagtulog. Napasad, unsay pasabot sa akong damgo nga nakalupad daw ko. Di na lang nato to hubaron ang unang damgo. Ari ta sa katapusan kay mao man ni siya mo patig babaw. Kanang maglupad ka sa imong damgo, labi na gyud ug wala jud ka mosugpa hantud ka nakamata. Kini nagkahulugan nga molampos ka sa tanan nimong mga gipangandoy sa imong kinabuhi. Si Miss Anonymous nangutana, kudnon unsay meaning anang damgo nga nag-drive daw ko sa sakyanan din motor ug single pod niya na ako'y sakay bata lalaki nga nakakita pod ko kalabasa nga dako gihugasan sa babae diha sa balay nga amo giadtuan. Miss Ann, ari ta sugod sa ulahin nimo nga damgo kay kasagaran mo na siya imo patigbabaw ang ulahi nga nadamguhan. So arita sa utanon kanang kalbasa utanon man gihapon na siya. Matud pa dire sa libro ni Professor Swami nga kung labas ang kalbasa or utanon kini nagkahulugan sa kauswagan ug kaabunda, maayong panglawas ug taas nga kinabuhi, mainit nga paghigugmaay sa manag-uyab. Pero kung ang utanon gani nga imong madamguhan laos na, kini nagkahulugan nga pagtigom ug maayo, pangandam sa dakong kawad-on, mabugnaw ang paghigugma sa imuha nga uyab. Si Dina si Bell nangutana kabahin sa iyang damgo niya pa matud ba niya, morning, unsay pasabot anang gadamgo kag naglangoy ka sa tubig ug unsa pud nang pasabot anang naa kay awom sa liog ug sa abaga. So una ka nang maglangoy ka sa tubig nga tin-aw, nagkahulugan kana sa maayong panglawas. Kung nagtrabaho ka, hapsay ra ang imuha nga trabaho, malinaw na imong pagpuyo uban sa imong pamilya ug maayo pud nga relasyon sa imuha nga mga silingan. Kini nga awom sa liog kung sa tuo, nagkahulugan nga paraygon kaayo, kanunay lang magpakugos sa iyang bana ug romantika kaayo. Ang bana magsige lang og dut-dut sa iyang asawa. Pero ang alom sa liog nasa wala, nagkahulugan nga paraygon, palaanak ug maminyo kay kanunay man lang magpaduol ang bana ug asawa kay gustong maminaw sa iyang paraygon nga tingog. Kung sa abaga, alom sa baga sa wala, nagkahulugan nga magpas-an og mga bugat nga mga suliran. Kung naa sa abaga sa tuo, nagkahulugan nga kanunay nga samukon, kasinahan og mga dagkong mga suliran ang pagapas-anon. Sunod si Mary Di Sombrino. Matud pa niya, good morning, ano po ibig sabihin ng panaginip ko po? CR daw ako pero maraming dumi. Tapos malaki daw tatong bundok. Mary G. Sombrino, kung ang mga dumi ng tao na nakita mo ay ito ay buo at saka matigas, ito ay nangangahulugan na may matatanggap kang malaking pera. Pero kung ang dumi ng tao na iyong nakita ay basa, ito ay nangangahulugan na ikaw ay maubusan ng pera at magkakautang. May maniningil ng sapilitan para magbayad.